Nganong kabalo man ka nga ko ligo-ligo? Alam sa nino, oh. Maurag gapon, dugay raman na. Ang bakag kanding. Akalami ang kanding, mungkin ay ganahan ako. Ano mo day? Maong kandingon ka, kay di mo ka maligo. Sa may epekto, anak? Katanawan ng kanding. Sige ka basa mo syagit. Mao di na. Dili lagi kong sagit lagi maulanan ko be. Taka ra kagyaw-yaw. Nganong kabalo man ka nga ko ligo-ligo? Alam sa nino, oh. Maurag gapon, dugay raman na. Kiring di ka. Kay ilis-ilis gani. Kilugaw ni mo. Nay naman eh. Daghan man ni siya. Mo nang iingkag balik-balik kay daghan ni akong sinina. Inane. Oh. Balik-balik nga. Sa una rin na. Karo ka. Sinina mo ko di mo naligo man ko. Mukhaan kag kanding. Tapos, dili pwede mukhaan og kanding. Magkuha na ka sa gatas niya. Magkuha. Dapat sa gatas na ko mainom kay para magsira og kaligo. Di na ko mukha og kanding kay makandingon ko. Ay mo rin dapat. May pod pagkatambagan ni mo. Ano ka nakakuha ng idea? Ako ara. Giag, stepping ni bata. Maunang sugod karon. Maligo na ka. Ligo na ko. Hindi na ko mukha og kanding. Para di ko makandingon. Gatas lang kong imnon. Amo rin, tirada di ara day. Kay pag mo inom lagi ka gatas, ikakandingon. Mao rin ni teknik ang stepping anak. Mo ni gibuhat pud nimo. Ako aran na tanan. Ay kandingon pud ka sa una? Dili. Ako sa una, sige lang kong ligo-ligo. Nag-inom ko gatas, kay sige lang kong ligo-ligo. Pag makainom, wala kita, makainom magagatas sa kanding. Ligo, kusog na ka mo ligo. Ana daw. Ano man? Me! Kanding? Tingog? Na! Awa, kanding na jig